Check 1 2. Check 1 2 3. Hi. Wala nagtesting lang mi karon og nagtesting mi recording karon nga nara ko sa office or somewhere using Zoom. Usa ni siya nga even Zoom P4. P4. Yeah. Kauban si Bernie Bitok-Bitok sa Picas line. Ako dahil si... Sa imong radio name record sa imong gusto. Nawa kay gusto alias. Sa imong ginagamit nga alias. Juan lang. Juanito. Juanito DJ Juanito. Pwede naman ng DJ Juanito. Yeah. Yeah, perfect. Like I said, do kung mugamit lang taan minus ang mga sound effects o guban pa, but Na sound effects eh. ano man? Ay, wait, tama natin ni dapat Pakpak. Makatawa. Okay. Cymbals. So wala lang, nagtesting lang mi karon. Maayong gabi, maayong buntag, maayong hapon kung sa mo naminaw karon. And welcome to sa bagay, radyo mo naminaw ron, so maayong gabi. Welcome to Strong Late Night Talk with Bernie Bitok-Bitok. So kaning na equipment na akong gidala karon, ako ning gitry og record og dala kay para somewhere bahalag narami sulod sa sakyanan pwede mi maka-record bisag namin sa opisina pwede rin maka-record without video mini audio muna kami dito di ba kagahapon kay last night kay kabalo ka unsay akong letter nga gibasa letter sa kuan katong kuan Totga, the one that got away. Oh. Basta sekreto lang to kinsa. Naiisa, di ba naiisa na ngayo tawag letter. Pero klaro kayo nga ang letter bito kay gikan sa Chat GPT. Sa atong intern ba ako nakita kay sa Chat GPT gikuha ang letter, klaro kayo. Anyway, sige. Si Juanito akong kauban karon, Brad. Naay isa ka letter diri nga Yo. akong basahon na. So makadungog ka. Kulang lang ka og kuan ba no? Sayang no kulang ka og headset. So mamalit ko headset ani katong baratohon. Kay sakit man gud kayo kung kuan. Kung mahalon man gud. Sakit kayo basta mabilin, mawala. Ito lang ako isa diri nara love advice. Okay. Let me read it. Mula ning basta kung gamiton nako ang equipment na to, wala lang tayo sound effects. Mula isa ka problema. Mayong gabi, Brother Bern. Ako day si Venice. Akong dami name, mangayo kog advice. Nakoy uyab. Guwapo og nindot og barog. Wow, gi-emphasize sila. Ooh. Okay. Pag mayon ka, unsa na ba ang term karon nga may ni kinarami sa opisina? Kung mayon ka og gwapo karon, so mora ba gyapon ang atong standard karon? Ay si Imya tatong pangutan-on kung mayon ka gwapo og taas og barog. So unsa lugar ni mga pang basketball player lugar ang dating ani? Nindot og lawas. So mo gyapon ang gwapo karon kanay abs kanay ana. Okay. Now, nako yung mga gwapo nindot og barog. Pero nagsugo na rin ang pero. Grabe katapulan. Grabe katamili og trabaho. He was my first love. Mag 3 years na mi this year. Ako nga babae, okay ra ko na wa ko'y uyab. Kay gipadako ko sa akong ginikanan na strong, independent woman. Lang, marag si Imyat yun ni siguro nagpadala siguro. Familiar ang kon. Strong, independent woman. In fairness po, mo bedo na iuso karon. Okay. Niabot siya sa akong life. Wa siya'y work. So my mom advised me na tabangan nako siya for 3 months para makabarog jud siya sa iyang self. Sa lugar ni siya, lumpo? Niabot siya sa akong life, wa siya work. So my mom advised me na tabangan ako siya for 3 months para makabarog siya sa iyang self. Yes, naka-work siya, but di jud siya magdugay like 3 months, 4 or 6 months lang.
Grabe kay siya ka-demanding nako na magbuhat og baby, but ginatubag nako na dili pa ko ready. Ikaw dili ready, ang atong financial po di pod ready, kay ultimo ikaw di gadugay og trabaho. Usay mag-away mi, ginasumbat jud nako na siya sa ako na gasto sa iyaha kay makaduda wagas nga grabe na akong kayod og panarbaho para naami panglaag og pangpalit sa among gusto. Matod pa sa akong barkada, kung lalaki sugar daddy, ako daw sugar mommy. Niabot na ang panahon na gikapoy ko og nakamata nako dili nako gahatag niya. I think wala na love kundi kaluoy na lang nabilin. Unsa imong ma-advise sa ako, sir? Salamat. Love, Venice, the sugar mommy. Sana asa ni gatambay ang mga sugar mommy kay dito mi magtambay ni Juan. Sa Gaston Park. Pero kasagaran okay, ang typical magit in the family. Ang atog yung gusto may tabo is kuan man ganang. Pero stereotype man gid na nga sa usa ka pamilya. Burag banag yun ang siya gid ang main source. Di ba burag ang Filipino, di ba? Burag mo ginatong main source of siya gid dapat ang mahimong provider sa family. But in fairness now na may mga asawa nga nagtrabaho na pod. Mas dako ba ang sweldo sa imong asawawan kaysa imo? Mas dako ba sa kita kaysa imo? Pero feel ako mas dako pa ko. Mas dako pa ko. Ay, so na, including rackets ng imo, ha? Apil lang rackets. Okay, ang rackets. Yeah, because siyempre si Juanito, si Juan, kay, kuhan man siya, photographer man siya. Alam mo, in fairness, bago lang may nag-topic sa akong misis lately, nangutan ako sa iya kung, na ba siya feeling nga ka ng murag? Tungkol kaya, di ba sa amo, di ba, naraman siya perminti sa akong side. Siya perminti ang, murag siya man akong talent manager. Siya po akong financer, so siya ra ang tigkuha sa akong mga income, akong racket, talent fee. Pero tungkol lagi ni akong kakakita sa palibot ba nga kanang nga dapat ang bana na itrabaho ang asawa na itrabaho, di ba? Ana man na, di ba? So na ko feeling nga baka si Lingling, una-una niya nga, barag wa man sure ko'y pulos ani nga pamilya kay wala ko'y trabaho. So kipangutanan ako si Lingling, ingan na ba imong feeling? In fairness, ito bang siya nga, nasa gidoy nga nga times. Pero nga nasa yan nga tayo nga feeling nga kanang wako'y pulos bay kay wako'y trabaho. Ako ra ang naitrabaho. Pero ako bay, I'm happy with it nga ako ra ang naitrabaho. Di sa ko kabalo sa ubang bana kung ingana ilang pangunan. Sa ko, depende. Depende sa babae po siguro kay or siguro depende sa sitwasyon kay sama sa setup na mo nimli karon. Kami man daw nag-work. Oh, tama. Then kuan man kailangan man good dili siya di ba may sa di ba may para sa counselor na ba ka? Or di may para ang kuan ba ang salary or ana di pa na mo dili pa na mo kaya. So kailangan kami daw mag-work. Siguro kung ako po siguro dili mag-work maka-feel po siguro ko ginana nga wala ko ingana ba or feeling nimo kung imong wife karon kung wa say trabaho ingana po imong feeling nga murag I'm not sure kay sa iya kay gusto man siya nga mo focus or mag full time kang mako pero tanada be tawagan to ni naman ako misis dire be. Sige. Just give us kon lang pila ka minutes na ba kay like akong gipangutanan sa mo na by times nga feeling nimo kay wakoy pulos ani nga pamilya kay wa ko nagtrabaho. I mean like when was the last time galing ka nag-undang og trabaho? After sa mong call center mga 2011. Dugay-dugay na no. Na ba kay ana sakat atong giban na ba kay feeling nga usahay nga na nga so man ay wa ko'y trabaho? Oh, kung wala tay kwarta. Parang wala man tay kwarta. Pero, na lang. so, pero kung nalugar kwarta, so parang okay ra sa ka. Wala sa ka na ingon ka na bang, di na mag-iuban magunahon na nga, adili gyud ka na bang dapat nagyug ko'y say ani nga family dapat nagyug ko. So kana, tinod na imong ka kung wala kay kwarta nga na lang. Pero kung okay naman, nagyapon. Kaya bro, feeling ako, sabi akong purpose sa life.
wala ka nang kuan lang ka kanang tambal sa akong kauhaw. Purpose sa one. Na yung nga na. But ka, takano sa maka ma-okay. Tamawala na po sa imong mind nga, okay ra lagi ni. Ah? Okay ra lagi ni ana or kailangan ating sildo na. Bantog na lami kay mong halok kagahapon kay pizza 15 man so murag. Joke lang. Thank you, babe. Ako nga asawa, di ra kay nating ta. Muna akong pasabot. Pero ako, Brad, if ever mangita sa trabaho, as much as possible, ako gyapong stop nga di ko. Mas ganahan gyud ko nga wala sa work. Nga ako rin magtrabaho. Baka for feeling na ako, baka... Para sa kuha, mas dako ang pressure sa lalaki nga makafeel o ginana kung wala siya trabaho. Compared sa babae. Compared sa babae. No? Kay sa ako lang nga kay ma-focus magud ang attention sa bata or kung ano na baby no. Yeah, tama. Pero kung ang pressure magud sa lalaki na kung kuan, especially kung batugan. Pero napon may kaila bayad na ang babae gusto na muundang kay gusto siya focus sa bata pero ang bana po moingon nga ayaw. Pagtrabaho dia nasa tinga na. Inana actually kakahitabo sa ako karon kay feeling pa man gud ako nga magdi pa na ako kaya nga ako lang. Tama. Do dako akong makita siguro ko in compared sa akong wife. Pero mas di pa na feel pa na ako nga di ba especially nga nakipuyo pa bikan. Yeah. So di pa na because ang situation mo ninyo no kay ang iyong gusto pa nga mission karon kay at least nagin mo own yung own so, house since ba. wala pa namon ang na-achieve, di feeling pa na ako, di pa na ako kaya nga. Okay, tama. At pila ka nga years na minyo, bro? 3 years. Mag 3 years na. Tama sa day, no? Kay lahi raman putog yung kanang ikaw naging mag-pay sa bills. So, ano ba? Ikaw na, so lahi kita na. ng katag. Yeah. So that's why, kani pong in fairness ang letter nga may kag tapulan nga ba na. Well, sometimes, naging nung tayo kaila. Mutan ako. Nanas sila anak? Kay, feel ako, wala pa na yung anak na set up. Tama, no? Tama, wala siya naka-mention nga na sila Kay anak. once man good na anak or na kay baby, malahi good ma-change good ang lalaki kay. Burag ang pressure nga kailangan ka mag-produce, no? Kailangan nyo... Mo nang nahitabo, nung pagminyo na mo, nag-decide yun ko nga magkuha migbalay. Bahalag walay gamit. Ang gamit na mo ato nga time was foam lang yun. Kay para at least, higdaanan, salog raman. Maura, wala pa may sala set, wala dining set. Na yung mga regalo nga rice cooker, mga upat ka rice cooker tanan. Tuwa na gamit to, namalit lang rin sa kugon og mga kanang mga utensils nga kuan. Because mo puy akong una-una. Kailangan ako i-pressure akong kaugalingon nga dapat di ko magpatulog-tulog kay nakoy apason nga bayron nun sa balay. Bro, ingana ba? Nana feeling yun. Bro, ingana nga feeling ba? So, mo sa nang usahay, maybe, preanin niya, basing nakipuyo na po ning bana sa ilang balay. Or kaning uyab niya. Possible nga, nasa sila sa side sa lalaki. Oo, nasa sa lalaki. So, komportable lalaki sa... Kay, kung ang kurente, di pa mo kumaputlan, kay si mama, mukuot pa man yun na. Good. Or si papa. Kay in fairness po sa kuha, mo nang nagpalayo po ko sa kung mamagpapa, kaya di po ko gusto nga, nisulod man ko ani. Takatobi ang nga time, kay, wabi ako ni graduate o college pa. So, murag sa'yo, dancer pa biya to. So, murag feeling na ako, baka kasi kumupuyo ko nilang mamagpapa, ang ending na ako, basiyo niya o si tao gani ka ng, basiyo niya mahimong palamunin lang, ba? So, bahalag kamera. So, moto foam, TV nga tag 2,000 nga surplus katong dili pa flat. Tapos, naisalaset dayon nga kanang bamboo nga mapalit sa puerto, tag 600 to sa onabi. Tapila ka bulan, gibukbok dayon. Kasi nabasa to. Mo dili way klaro nga pag ano ba way klaro nga pag ano. Way klaro nga si tao kana. Nga pag di ko kasabot. But anyway, so ang problema niya like may isang tapulan ng iyang kwan. So tama ka. Ako i-post, I don't know lang ba kung kasado ba sila. Kay uyab naman yung term. Mo sa na usap po kadahilan. Mo nang confident po siya. Talawa, di ba, nakoy uyab? Uyab, gwapo, o ganda tang So, uyab, raso minto siya, naglumlum rin, naglive-in. Isa po nakadahilan. Okay, wala pa manggoy ka ng inspiration nga buhaton sa lalaki. Aside, siyempre, pila na mo, 3 years pag sila, Mag 3 years na mi this year. Oo, talawa. Siyempre, So, uyab na lagi. uyab pa, wala pa ikon ba? Focus yung asa. So, kana nga dahilan, ako sa inyo, bro, nag-acting na kay mugba nag-asawa. Kaya nga nung niabot naman mo sa punto nga kanang dapat na siya trabaho, kailangan namin makaanak. Ay, tama, di, wag hindi sila anak. Kay, nibalibad man din siya kay gusto sa uyab. Da uyab pa niya.
Uyab pa. Gusto pa. Samantaon mo, ako sa inyo, pag uyab-uyab lang sa mo, may manang uyab-uyab ra kay pag human manguli mo ta sa taxas yung panimalay, di pa mo magproblema sa tubig o kuryente. At least ang inyo diha, okay pa ang inyohang mga okay pa ang inyong mga kinabuhi. Ngano ba sito na ning mga uyab gusto gyud magminyo-minyo. Karon pag gusto nagminyo, gusto na ibalik pag uyab-uyab. Na, di na lang gyud ta moabot ang istorya kay nay mo kuha sa microphone ani sekretary nako diri. Dagan kay ni hugot, kulang ra ang isa ka oras nga programa, moabot og 4 hours. So that's why, pag may yung kaog tapulan, balik ka sa basic. Una, magpakasal mo. Para klaro yun kay, I think feeling ako basta kasal mo, murag nananay, murag commitment ba na I want to be a father na yun or magpakaamahan na yun. Ana. Then after that, sana imong giingon nga nagduha-duha ka kay di sa ka mga anak tungod kay sa financial, I think mas mahino ng mga anak mo Para makita. ang katag kay maghilak ang bata kay way gatas. Sige bro, kita na ako sa babae kay kon Marshall. Kuan siya kanang grabe ka practical. No. Practical siya ba like. Pero kabulo ka na ko'y, nagi ko'y barkada nga nga na bay. Hantog karon na, barkada na ako sa minto say, batch na ako ha. Pareha na akong edad 40 na. Di same lang reason, hantog karon wa sila anak, brad. Kay feeling nila, di pa daw sila stable, di pa daw enough ang ilang money. Labot imong barkada nga wala na kuan gyud. Madlok. wala. Katong DJ gyapon. Sorry. Oops. Oops, easy. Easy. Pero nagi nga nasagbay nga. Mo bitaw ako nagpasalamat, to be honest. Do karon ra man ako na realize. Nagpasalamat rasag ko nga sayo ko nga nakaanak. Nga naisulod sa pamilya. Early 20s pa ko. Pila pa edad na to, anabi? 23 pagod mi. So meaning to say, do na mga parts sa life sa lalaki nga medyo nilukso ka, kay kanang mga 23, mga early 20s, inom-inom pa man na, barkada, overnight, everywhere, bisa ka sa ramba. Ako, sa ako anang nga age, at the age of 23, gauna na ko, unsaon pagbuhi sa akong pamilya. So that's why early sa nako na-achieve ang akong mga sakyanan, ako na, mga motor, sakyanan, balay. Kay early man ko ni sulod. Para ba sa akong papa, pag ingon sa akong papa nga, may man mo, kay early 20s pa lang mo, bisag surplus lang na, pero nakasakyanan na mo. Kami sa papa ni mo, unsa na mong edad nga nakasakyanan mi, 50 na. O, ringana ba dati, which is, tama po. So na, borag, blessing in disguise, nga nakasulod ko nga early 20s nga na. So, lalimang ka, imong anak mo hilak, way gatas. Tapos, social pagit ang primerong gatas, bino, kay mga S26. Tag-libo. Anong tag 300 grams na, tapos 1,000 kapit. Kung pwede pala sa gulag, na-off lagi. Grabe nga gatas. Grabe nga gatas. Ang doktor manaw na nga, sir. Ang problema pag ginakubay kay si Rusty, akong eldest son, that time was really allergic. Same gyapon kama ko. Oh, tama, di ba naman yung mga skin allergies yung mga anak, di ba? Katuwa mong gatas nga tag-libo kapin nga 300 grams na. 3 days, 2 days na. Good luck. Dili din na pwede sa una ka ng... karon kay uso naman na ba nga, gikan sa mga... ginagbuhat na karon ni Sweet Maricar. Kanang mga... kanang mga breastfeed ba? Tapos ginahatag nila sa kami willing mamimudawat pero direct sa source. Kami sop-sop. Pero tama, sa una wala man gunaway. Wala man gyoy, to be honest, wala gyoy pod walay pildi sa kana yung gata sa mama. Bisa pag mayon mo nga guwapo kay na nga kuha na wala pag yun. Wala Tinod. Ay nako friend nga iyang baby wala dili siya breastfeed. Oh. Mag 2 months pa lang na sa hospital. 2 months pa lang? Sige na siya balik sa hospital kay sakit. Wala ba? Naman something sa gata sa kuyo ng atong topic ba pang OB na gid ni ba? Namanggoy na I think we have this naisagol sa breast milk yun. Namura siya anti ba? Namura gyud sa para gyud sa mga Mark shield. Oo, nga pang gyud sa bata. So that's why muna atong
kuan. But anyway, so mo lagi. So mo to nga mga tayo nga murag okay ra po. So kani again sa iyang problema nga feeling niya tapulan. Well, una balikan sa nato una. Number 1, napa ba nimo? Kayo say magod ang babae magsigigyaw siglaw pero kung love gihapon, Nay. samo kan. Love pa ba nimo? Dahil sa taon na mo na pinaka-basic sa nato dia. Napa ba feelings kay Di ba, ang question po dali kung unsa ilang plan kay mag-plan naman, uya pa mga kasabers na gusto na sa lalaki mag-anak. Unsa man gini ka ang na? problema lagi tungod sa sitwasyon di ay tanawa sa last part niyang pangutan nga murag wa na koy love murag luoy na ni. So mean to say tungod sa sitwasyon murag ni fade ang iyahang love. I think mo na akong pagsabot sa iyang istorya na po ron. So meaning to say lahi na po duha na ang issue. Paborag na complicate na ang sakit. Ano? Nakauyab kag tapulan. Nakauyab kag tapulan, nakauyab ka og kuan tapos karon ni fate tungod sa resulta kay ana siya, ni fate Wala pagid ang ang- love. Yeah. So, now nako na nga problema kasi kung napata sa problema nga ni fate tapulan siya pero napa imong love. So willing pa ka mo understand mo adjust. Pwede pa ka Pero yung mo gitabangan. Mo lagi? Gitabangan man niya for sa nabasa 3 to 6 years? 6 months, 6 months. 6 months something tama. Oo. Nakaroon Tabangan mo mo. lagi sa last part ni ana na siya nga murag luoy na lang daw iyang gigabati. So niresulta na. So ang pangutana balik ta kung wala na kay love, di na nato na masolve iyang pagkatapulan kay moingon na magkakaroon nga di na ko mo surrender na ko. Kung ni-give up na ka sa iya ha, then might as well end the relationship. Tinod. Undangon ni mong relationship kay ni-give up naman ka. Pero kung napaka sa point karon nga I don't know kung love pa ba nako sa or dili or baka pwede pa masalbar, then maybe it's about time nga i-push pa siya or tagaan gyud siya og kanang reason nga kailangan i-push na iyang kaugalingon. Kay sometimes mo po na problema sa mga young parents, young dads kanang makaburos bitaw og sayo. One problem anong pag sayo makaburos, so naka sa early 20s daw kay napaman siya mga barkada halos Yes, kay mo party pa man. Tinod. So what will happen? Iyang mind bisag amahan na siya, musibat na siya. Kay magparty siya, magpakadalaga, magpakaulitao. So magrampa-rampa dito nasa mga picture pero sa ending. Tapos ay mabiyaan ng asawa. Muna importante nga mag-decide gyud kung minyo. Mao galing. Gakatunggan ako na si mga servant sa una. Kanang ano mag-ingon man og asawa nga live-in man mo, Oh, exactly. di ba? Anong tawag mo ni ako ng asawa, ako ng bana. Pero live-in. Live-in tama. Wala mo nagminyo, di ba? Kaya once magud kung na naman kung magbinyo naman good, commitment naman good. Diyan na siguro nanay may change sa isa ka lalaki. Sa iyang bana nga tapulan nga commitment na gyud ni na forever na gyud. Pero sakit kay pamino na bana nga tapulan. Commitment na gyud ang baton niya kanang nanay changes ba para na silang duwa kay feeling ako buya ba mong good? Mao lagi. Dili pa Kana lagi nga level. I mean, do not force yourselves. 3 years pa sila ano. Ako, Imagine na, 3 years ba? Tama. Wala pa niabot nag mga 5 years. Usually sa akong based ako sa experience 5 years, 6 years, 7 years kana yun nga mga stage. Wa gyud grabe na nga ka-struggle gyud sa Struggle relationship. ka Diyan gyud makita. Yeah. So, diyan man gawas tinuod mga batasan nga tinaguan. Aside pa na kanang batasan tinaguan nga wala pa man nag-uban. Oh, yeah. Ano Tama. pang kuan nang bahap tapaw pa bitaw sa inyong relasyon. Tama. Ana tinod na diyan kana nga year gyud kasi makailan na ako kana nga year. Kanang niabot na ka nga nabitaw nakita lang nimo tanan ang worst ba no? Then ang kuan ba diya ang kasumo ano to mo sumo ka yun na tama, balik nagplato. ang routine ba. Nagplato, yeah. Kana diya nga stage gyud. Pareha ba ta nga college girlfriend mo si Wife? pero di lang mo para school. Dili. That's our difference no sa todo. Ang amo ni Lingling ang diferensya sa mo kay college boyfriend girlfriend mita uban pag siya sa eskwelahan. Pero kuan man same yapon kay silingan. Ay, silingan. Tama. Dahil silingan mo rin po mong subdivision, no? Oh, So, silingan technically, panahon na sa eskwela, di mo Di mo uban. uban. Pero pag uli, halos yun. So, halos yun everyday mo, yun ang routine. everyday. Tama sa gabay. Actually, di ako ma-measure kay pranako since first year college yun mi. Halos, sige, uban yun ba? Maniud to uban. May lang galing tong amo asaw na kay bawal man stricto man si nanay. So di lang miyan ng mga overnight. Kana may wa na mo na experience sa college. Late bloomer miyan ng overnight. Mo nang karon ka overnight gid mi.
kanang kainom overnight. Karon pa man may naka-experience ana. Okay. Sa college viwa mo may mga anak kay stricto man si nanay. Kana bitaw sa school di ba kanay mga culminating activity nga mo gabi. Kana silingling di man na pwede nga magdugay papaulion man na. Uli na kay si nanay. Mag-overnight pero sayo guli. Ano ba? Sige, pwede ka magabi pero alas 6 ka, uli na ka. So, ihatod na rin ako nasa Sabugo. Pero tama ka, in a relationship, di pod ang crucial, brad. Kanang everyday mo uban. Isa man yun sa factor kay. Kasumong gid ka na Ang kasumuwa. Kana ba, tama ka kanang the routine ba? Muna lang papirminti ba? Busy lang, kita mo sa buntag, gatod niyo sa eskwelahan, pag dungan pa niyo to, uli pag ba, ano ba, mag-routine na then walay isa man good pod sa gina-advise pod sa uban no kanang tagaan dili gyud siya mas maayos gyud nga di mo makita always. Yeah. Na maguyab. Nakalayo ta sa topic. Yeah, Ayun, pero make sense, brad. Ang amuan na itabo sa amuan dito rin ko nabaguhan katong wala, kana bitang graduate naman. Oo. So, nibalik na po ka sa real world. Tinod. Nya lahi nagi na ay naman day lahi nga world gid ba? Di man day dirira sa kanang sa Mariano ra nga world ba? Nga everyday di ra gid mo makita. Mga on lawis bra ano ba di gid yung world. Makagawas magaling Ketkay or Gaisano ano ba? Na ba ang gateway ato nga time sa inyo? Wala pa no. Under construction pa ang kuan second floor sa gateway ito nga time. Wala pa'y garinta sa overpass sa Gaisano City, Gaisano Mall. Pero tama ka. Well, tama ka kana imong giingon. So maybe niabotan lang nga topic because sa inyong relationship, madam, sa imuhang letter do, sa letter naman may nagbase. Sa last part niingon naman ko ka nga baka kuan lang ni baka ulaw lang ang ulaw ka ng kaluoy na lang ni ang akong gibati. Dili na ni gugma. So, let's go back. Ana nga pangutana. Unsa man, mo give up na ka? Pero ba sa ko mas may mo give up na siya. No? Di naman good love na kay ko na. Like, exactly. Kaluoy na sa iyo bang gingon mismo kaluoy na no. Oh, siya naman mismo ni decide na murag kaluoy na niya Okay, ako. once gani wala na love ni mo sa katao, much better stop na lang gid. Ang crucial din ani, sometimes lang wa man ta kabalo siyang story. Mapod. Baka nay bag-o na. Baka nanay prospect, dili pa lang. Kay basta mo yung na sa bitaw ka, napadun na ka mo. Matingala ka kanan sometimes, na relationship na ka na murag away bati, murag, tapos mabalik na pod, murag ma-okay na pod. Sometimes dito na maputol, mo give up, pag nanay someone, possibly, wala ta kabalo, kita rin nagdyasan eh, but maybe, Ang isa ba sa mayan yung bottle na siguro, or madam, yung bottle na istoryahan yun na kay. Ibasin, ang lalaki, wala lang siya kabalo ba nga. Uy, tapulan day ko. Medyo, kasi tapulan, nag-Netflix sa ko diri. kailangan, actually, sa ako, Sir Berna, kailangan ko ignon para makabalo ko unsay problema. Sila yung babae. Sometimes. Subi mag-assume. Siyempre, wata kabalo kung silang ginawa na. So, The same na sa mga bana nga, gagmay sweldo, tamuingon dayon og asam nito ni padulon tong kwarta nga akong gipadala nimo. Kadug ka nang yana. Ang permiti naman akong advice is technically, mayon naman ko nga ane tong bato na niya ang kwarta uban ta mag-grocery. Then tanaw na to ng imong gihatag nga 2.5 kung saan aabot ang 2.5 mo. Kaya sometimes na mga bana o nga dito ra sa parking lot ang mga misis ra ipag-grocery. Tamagyaw-yaw ra ka mura ni. Uban na inyong bana, ikaw pamili para maka-feel ka. Sometimes mago dili makita na tama ka na po yung mga ngana. Tinod. Or i-pressure gyud. Ang problema lagi kung nakipuyo ra pud sila. I-pressure gyud nga wa na mo nakid mo yung notice of disconnection. Para ma-pressure siya nga wala na padulngan ng kwarta. Ipa-experience siya nga maputlan siya og tubig, kuryente para maano siya. Kay naman po ko yung nga usahay nga ako relax na kay ko abi na ko nagsagulson ang gig abi na ko okay na. Dagan Okay pa kay ko kuan pero ko kabalo grabe na yung bayro nun. Kay abi na mo human nami nagbayad sa corpus napaday usa ka bulan pa. Nagbayad na sad. So pag ako ignon mo na usay mag-away mi ni Mrs. kung later na ko ni ignon nga bi kuan na ta ayaw ko makabantay ha. Napalit tay batal ngano maka nag-ana bitaw di na din ko medyo mag-init kay ngano yung ani dapat gignan ko nimo daan para nakoy. Alright, we're back. Nalobat among kuan. So, again, we're using pasensya na ko ang audio medyo amo pang gina-adjust tanan. Okay.
So again, ang among gibalikan ng story sa usa ka girl nga ang iyang giproblemahan tapulan niyang bana. Katawa mo kung istorya na tapulan na ba. But again, I think it's the age and I think feeling na ako marag dili siya pressure, so that's why nga na yung gawin. But anyway, Di, istoryahan ganyan. Mga ito. yeah. Istoryahan niya yung banang about Unsa na issue. magitong plano? Ano. Unsa magid atong Kay basing blind ay wala yung kabalo yung bana ba nga. Yeah. Correct, tama. Siyang plans. Yeah. So kailangan niya istoryahan. Okay. Communication is the key. Communication is the key. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Again, happy ko nga ingani mong setup, pwede namin mag-record bisag asa, pwede opisina bisag asa, pwede sulod sakyanan anywhere. So hopefully maka-set up sa mi camera pohon. Kung if ever namin mga special guest, pwede na rin, no? Amo lang paminawon. Daghang salamat sa mga naminaw karon sa Strong Radio, Strong Late Night Talk. So para permintigin namin diri. Pasensya na mga shorter version na ani 30 minutes maybe. Nalang tayo mga topic nga istorya, pero salamat sa inyong pagsunod. And ang atong programa hatod kanato sa Venus Light Mix Coffee nga dunay L-carnitine og chia seeds, and of course ang para pugong sa akong diabetes, Venus Diabetes Plus. Available ni siya sa abay mismo sa Strong Radio nadia sa may COC sa may Carmen. Alright, daghang salamat sa inyo tanan. And please mga shout out ug uban pa ninyong mga problema na amoy mangayog advice. Akong email is counselorbernie@gmail.com, or pwede po mo mag-PM sa Bitok University. Kauban ako today, tana permitted siya na ako, nara ko sa opisina si DJ Juanito. No, DJ na gid. DJ Juanito, ano na kayo, nakapad ka sa mangga. DJ Juanito, kinigyapon si Bernie Bitok. Dagan salamat sa tanan. So may ending ani, be? Pakpa. Ay. Okay, wait ba? Bati kayo mong i-fix. Okay. Mora to. Ingat mo tanan. I love you all. Bye. Bye.